Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisay tao riya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Inanay nga nakontrolado ang kapulisan sa syudad nga ila sa mga siles sa laing mga pulis nga nangabot. Nahibao na gidi ay ang tanan. Lakip ang mansyon sa siles. Inanay nakontrolar sa mga tarong nga mga pulis. Nag-iya-iya og luwa sa ilang kinabuhi ang amahan ug anak. Dito agi si Roger sa tanil ilawom sa mansyon ug hilom silang mibiya sa mansyon ug dito paingon sa pribado nilang dungguanan. Human mapahimutang ang mga bag puno sa kwarta, way panagana nga gipatay ni Roger ang iyang mga kuyog. Gipaandar ni Roger ang yati apan wa kini mo andar. Nakabati siya tingog. Paglingi pa niya si Alan ang diha sa iyang likod. Mga higala, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain! May adlaw rang magkakita kitang usap, Alan. Gano'n ba ni? Nganong dili mo andar ang kuya? Ano ba ni? Di naman na dyan. Alan! Iputulad ko ang war sa staff. Alam niyo niya. Naghatod ka gid sa imong kinabuhi din eh. Pero nahibong ko nga nung nakatultol ka din, Alan. Gida ako kaduha kay gayon din ito. Kipaspesagay ko niya sa inyati. Dito pa sa mansyon nakita, tanong. Hilo mo na kong gisundan na dito ko hunong sa distansya gamay. Ug naglakaw na lang ko din eh, aron dili mo magkamatikod ako. Mulayas ka gidaya. Daghan akong istorya, Jer. Bitaw. Kablita na ka na mo armas. Nagdali ko lang. Nagdali ko. Ano? Kablita ba? Huwag na bala. Imong gihurot sa tulo mong kakawan. Nalimot kag ilis o magasin, Jer. Lan. Nay, dagang korta, Lan.
kalimtanan na itong itabo na to. Gusto ko mabagos kong kinabuhinan. Ibili na ko ang katungan sa akong kwarta. Dili na ko ninyo magsamok pang Teresa. Lan! Ayaw pagdali-dali, Lan. Una-una pag-ayo ang akong gitanyag diyan nimo. Dili na mabuhi si Bibit ug ang iyang mangujer. Lan! Ihatag na ko ang tanan kong kwarta, Lan. Dili na mabuhi ang mga inusinti nga imong pamatay, Jer. Mahala ka na, na. Imo na ng tanan kong kwarta. Pasan din ko magkakiyas din nila. Dili na mabuhi si Jer. Hindi panumpan ako. Di na nyo ko. Magpakita Dili pa na din. mabuhi si Papa Amado ug labaw ng dili na mamalik ang malipayo na mong adlaw ni Papa Amado. Kay inyo kining kitapos. Lan! Tagsa-tagsaon na kong patay ang mga demonyo nga naa sa mga kinabuhi, Jer. Agoy! Tagsa-tagsaon na kong patay, Jer. Alan! Pakinunta ko matagpaw, Jer. Buwan na din ba kayo? Di na yung cellphone. Hello, Jer. Ayon ka. Di ako sa tubangan sa Basilica. Di ako sa sasakinan kaya nagpaabot ko kung magawas ang magawas ng akong uyab. Misimba mangkot. Ako na sa kiteksan. Ikuyog na ko sa kong pagdayas dong. Abe kong tuwa ka na. Nagkabiyak ka na din eh. Wala ko. Bagbat ko na. Watong ka na sa simbahan, ha? Pagdali dong. Hello. Jer. Dong. Importante kita yang tuyo kini apa na isyaw na nawag pagod ako. Tupad sa daghang mga auto. At tukuhunong si Andol. Na-auto ni Roger. Ni Artesia. Nanamihuno sa tupad. Tiara ko dong! Ay, ano malaki sa pari? May gamit ang silencer! Agoy! Di makinig si Roger! May ablan putahan sa auto! Siyaran!
Ana dia. Sunod ka ni. Huwag natanaw na ako. Huwag natanaw na ako. Maayo ang tadili magkahuna-huna si Ana nga ni ako tago sa konfesyonaryo. Oo. May babae nga may luhod sa may kilid. Murang kumpisal siya. Natuos ako sa mga kapare. Bendisyon niya ako, Padre. Kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Ginoong malalayon. Ginoong Heso Kristo. Nasa sobrang vigilante ko, Roy! Sugatong po mga pulis. Ayaw pagawas din eh. Hindi ka na. Ako po ay padre ko din eh. Dalit mo si Sod. Diyan sa dalit. Diyan sa dalit. Dalit mo si. Tingnan mo, senyor. Diyan na dalit. Vigilante. Wah! Alan Beltran, kuyog na mo, gidakop ka na mo. Makuyo ko ninyo. Pagyari niyo na, babay! Pagyari niyo! Pagyari! Pagyari niyo! Alan! Sama na! Kumusagot! Kamusunod siya! Mga matay! Teresa! Teresa! Ay, Diyos! Teresa! Og dinhi natapos kining maong sugilanon. Kagaw ni Cain sa papel ni Alan Ray Arellano, Teresa Resti Nur, Sixto Algin Abakita, Flor Susan Perez Alinio, Roger Fermin Gomez, Bibit James Key, Spinner Nilson Tantano, Recording Engineer Achilles Hisem. Dalit alang sa inyong kalingawan sa RGMA Production Center.